matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon pitsa 1 ning buwan sa Abril ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Noribi ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Mayor Siao buot ipasusi ang mga reklamo sa listahan sa ACT beneficiaries. Pamilya sa 5 ka in-house client sa Balay Silungan, Konsilangan, Reformatory Center, gitagaan og ayuda sa ikadak. 8 ka mga empleyado sa City Hall, girekognisar ang ilang mga maayong buhat. Sa kauluhan, Senadora Amy Marcos nagpagawas og emosyonal nga mensahe. Taas presyo sa pipila ka mga grocery items laumang ipatuman human sa Abril 16. El Nino, dako ang kahigayunan nga moigo sa Pilipinas. Sa gawas sa nasod, taho sa Global Air Quality Standard, gipasar lamang sa 13 ka mga nasod. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Parliament member sa Finland gihukman og guilty tungod sa iyahang pamahayag may tungod sa homosexuality. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, buot ni Mayor Frederick Siao nga ipasusi ang mga reklamo sa validated nga listahan sa mga pamilyang apektado sa bagyong Basyang. Kini human makadawat ang mayor og mga sumbong nga adunay mga na-validate sa Iligan City People's Council apan nawagtang sa final nga list nga maoy gibasihan sa paghatag og emergency cash transfer ACT. Adunay mga reklamo nga naapil ang mga dili kwalipikado o mga nagdoble sa pagdawat og assistance. May naman nga gikan sa pag-validate sa ICPC, i-review sa Barangay Council ang listahan. Gitagaan og katungod ang Barangay Council sa pag-ilis o kaha sa pagbutang sa listahan og mga residenteng severely o slightly affected sa bagyong Basyang. Kini tungod kay ang mga Barangay Council maoy nakaila sa ilahang constituents o nahibalo sa ilahang kahimtang base usab kini sa nauyunan sa meeting sa mga opisyal sa barangay, DSWD, CSWD, Emergency Operation Center o ICPC niatong Marso 9 ning tuiga sa ABC Hall. Igo na lang sa pagdawat sa listahan ang CSWD gikan sa barangay og pagsumiti niini ngadto sa DSWD. Sumala pa kang mayor, buot niya nga mahibaluan ang nagkaproblema sa proseso sa paglista. Dugang pa niya dili angay gamiton ang proseso sa personal nga interes og sa politika. Midawat og bugas sa groceries og usa ka tray nga itlog, usa ka buok manok ang 5 ka pamilya sa in-house client sa
Balay Silangan Reformatory Center nga ana sa sitio Fatima, Abono, sakop din Dakbayan, Siligan. Tinguha sa programa nga mapalapdan pa ang suporta o makatabang sa pamilya sa kliyente sa ilang pag-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Samtang sila nagpuyo sa pasilidad, kabahin kini sa paningkamot nga mapalig-on ang ilahang kaayuhan samtang nagpuyo sa pasilidad. Ang aktibidad gipangunuhan sa Iligan City Anti-Drug Abuse Council, makadawat ang pamilya sa kliyente o konsumo matag bulan sulod sa 3 ka bulan. Gidawat nila ni Jassy de la Cruz sa Junaid Lidangan, Hasim Lidangan, Mark Ayan Andam, Mark Jan Sabayle, Ares Labasano, Andre Cabarro og Nathaniel Magsayo ang Botang Iliganon Award. Kon pasidungog kini ngadto kanila gikan sa lokal nga kagamanan sa ilang dedikasyon ngadto sa paghatag og seguridad og pagprotektar sa kabtangan sa City Hall human sa RCPC Impounding Facility. Ning baguhay lamang nakadakop sila og mga gisuspitsahang mga kawatan. Ang Botang Iliganon Award ihatag isip pag-ila sa kontribusyon nga makapalambo ning syudad. Sa kauluhan, nagpagawas si Senadora Amy Marcos og usa ka emosyonal nga mensahe atol nining panahona nga siya nangayo og pasaylo sa ilang amahan nga si kanhi og anhing Presidente Ferdinand Marcos Sr. tungod sa kakulangon sa pagatiman sa iyang igsuon nga si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang video message. Sumala pa sa senadora nga kanunay gipahinumduman sa ilang amahan nga kinahanglan sila nga magtinabangay o mosuporta isip mga igsuon. Apan iyang giangkon nga wala siya nakatuman ini. Gibutyag usab sa senadora Marcos nga adunay mga tawo nga nagbabag og nagpasipala sa ilang relasyon nga nakagrabe sa ilaang dili pagsinabtanay sa dugay na nga panahon. Tungod nini iyang giangkon nga nakasinati siya sa kakulang sa dakong pagmahay. Lauman sumala pa nga magpatuman og pagpataas sa presyo sa pipila ka mga nagunang palaliton pagkahuman sa Abril 16. Pagpatin-aw ni DTI Secretary Cristina Aldeguer Roque nga wala pa kon walay pagpataas sa presyo sa basic commodities o prime commodities hangtod sa Abril 16. Apan pagkahuman sumala pa niya lauman ang pipila ka mga palaliton nga magpataas sa presyo hinuon dili tanan. Adunay pipila ka mga manufacturers sa BNPC ang wala pay gianunsyong price increase hangtod sa katapusan sa Abril. Gikompirmar usab sa Philippine Almagenited Supermarkets Association President Steven Cua ang nakaungong nga pagpataas sa presyo sa grocery items sa Abril 17. Bisan pa man ini gibakwi niya ang kabalaka sa publiko og giingon nga walay kapasikaran aron magpanik tungod kay dili kayo dako ang epekto sa pagpataas sa presyo. Ipatuman sa mga manufacturer ang aumento sa presyo nga adunay pagmatngon aron dili mawad-an og mga customer nga kasamtangan ng nagkalisod sa wala pa moigo ang krisis sa petrolyo. Adunay taas nga kahigayunan nga moigo ang El Nino sa Pilipinas pag-abot sa bulan sa Hulyo. Subay kini sa abiso sa DOST Pag-asa, sila nagpadayon sa pagbantay sa El Nino Southern Oscillation sa Tropical Pacific. Sumala pa sa Government Weather Bureau nga ang La Nina nag-take-off na niadtong Marso 9 ning tuiga. Busa kasamtangang nasinati na sa mga nasod nga naa sa Pasipiko ang inso neutral o normal nga kondisyon sa klima o gilauman nga magpadayon hangtod sa Hunyo, Hulyo ug Agosto ning tuiga. Apan kon subayon sa mga modelo sa forecast adunay indikasyon nga posibleng mulungtad ang epekto sa El Nino pag-abot sa Hulyo, Agosto, Setyembre nining tuiga 2026. Ang El Nino usa ka warm phase sa inso o gilauman nga adunay mas init kaysa kasagarang temperatura sa dagat sa Central o sidlakang Equatorial nga Pasipiko. Base sa Pag-asa Inso Alert o Warning System, kung ang kondisyon probable kung paborable alang sa uswag El Nino o adunay forecast sa probability nga 55% og labaw pa sulod sa unom ka bulan.
magpagawas sa El Nino Watch. Ang El Nino nagdugang sa posibilidad sa ubos normal nga kahimtang sa ulan nga mamahimong magdala og negatibong epekto sama sa dry spells o hulaw sa pipila ka mga lugar sa nasod. Ang sobra normal nga ulan panahon sa southwest monsoon o habagat mahimo usab nga masinati sa kasagpang bahin sa nasod. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikataho nga ana sa 13 ka mga kanasuran ang nipasar sa Global Air Quality Standard sa tuig 2025. Sumala pa sa World Quality Air Report nga sa 143 ka mga lugar sa tibok bahin sa kalibutan. Mga lugar sa Europa ug Amerika lamang ang mga nakapasar. Ang mga kanasuran nga Australia, Barbados, Bermuda, Estonia, Iceland o Andorra ang uban sa mga nakapasar sa naasoing taho, samtang ang mga nasod nga India, China, Pakistan, Tajikistan o Bangladesh giila nga mga worst performers sa listahan. Sa 143 ka mga kanasuran, ana sa 130 ang nilapas sa safe limits. Apil nini ang nasod nga Pilipinas. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga guilty ang usa ka ministro sa parliament sa kasong hate speech sa nasod sa Finland tungod sa iyahang pamahayag nga gihimo batok sa homosexuality. Gipamahayag sa naasoing ministro ang mahitungod sa Romans sa chapter 1 verse 24 to 27 isip dakong pakigbatok sa mga kasimbahanan nga naghimo og tolerance sa homosexuality. Ang naasoing pamahayag niya kaniadtong 2004 gipangita sa mga miyembro sa LGBT community sa Finland aron kasuhan ang naasoing ministro. Gikasubo sa naasoing ministro ang resulta human nga gipakya sa korte ang iyang katungod sa kagawasang magluwat og pamahayag. O karon sa kaimtang sa pagpanabana sa dagan sa panahon, walay low pressure, walay bagyo nga nasigpatan ng pag-asa. Maayong dagan sa panahon or init ka panahon. Range of high pressure area matagamtaman sa dakong bahin sa Northern Luzon. Samtang sa ubang bahin sa Metro Manila o ubang bahin sa nasod, makatagamtam o ginagmay nga mga pag-ulan. Kini epekto lamang sa gitawag nga localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kiniton musangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:52 ug musab unya sa alas 6:08 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.